Nakumpleto ng tropa na mo sa pumukot mga idol. Kompleto ang tropa. Esberhel, si Bayramon, Roldan, si Oscar. Unya, ni kuyog pug apil si Oscar. Musta mang Oscar? Si Oscar, akong gipangumusta kung naayo na ba ni siya? Ayaw na ka to? Okay ra unsa magitutuan kag udlot sa lagnob. Okay, ha? Gipa doktor gi ka to. Alright. May na lang kay naka-recover si Oscar. Maayo na lang gani kay naka-recover pa si Oscar. Asa ba sila duri? Na ami mga idol kay managat mi. Ato bay. Asa man? Ako na lang, ato na lang tuon. Maskina na lang ta. Maayo na lang gani mga idol nga si Esberhel walay shooting karon. Musta man yung what is shooting ron? Isberhel. Oh, wapay ron ay. Ha? Wapay shooting. Why shooting? Talawa na na. Tawa lang yan. Unsa may mayang May turban din siya, bay. Oh, ha? May turban niya. Oh, grabe, di sana basta-basta ba pero ha? Ako sa karaan, tiguan ng babae ba. Ha? Si Esberhel mura ko nung karaang tiguang nga babae. Unya karon ato siyang pangutan uno kung si tirada na mo karon. Unsa may mayang tumaron ron? Tiki-tiki o katong Aw ko. Hindi kay gila sa garan ron. sa tiki kati. Ay, tigil bay. Ha? Unsa man tubara taron? Tuba. Tubara ko no mga idol kay ngano gani ang tubabay? Magkasustansya na. Sustansya. Oh. Layo sa sakit pero dool sa. Kamatayon. Uy hala, kuyaw ning tubag niya. Layo sa sakit pero dool sa. Kamatayon. Naunsa, amigo gid inindo ha. Kay parehas mga answer nila. Layo sa sakit pero dool sa. Igit. Si Esberhel labihang katawa. Sa mga nangaon diha pasensya na kaayo ha. Managat yung mga idol, Oscar. Ay man yung Christine, taga diin man na po si Oscar. Silingan na po din na mo ingko pisot. Oscar yung nga. Oscar na, si Oscar na. Ning imong uniforme bay borog nagdahi kagabi bay borog hapit ka mahubog gabi eh. Ahubo din ba? Ha? Asam ka naginom gabi eh? Diya ko nang likuan kay diya may biyuda ako. Diya may biyuda ako. Palitag. Pag sure din na reviewda na bay. Ah, biyuda. Guwapa sad bay. Ano, sakto-sakto. Oy! Kompleto ang tropa. Si Trocador, si Oscar, si Esberhel, isa gan? Roldan og si Bayramon. Ah, grabe. Puro man yung mga Mangilaw na sa Mangilaw na sad ta. Naunsa. Dali sukat ba? Alright, oy, apil rin kong kanon be. Ana. Bay, Abay. mga tangay man yung kauba dyan. Tangan eh, super tangan ba? Kargado mas guwapo. Ha? Kargado. Naunsa. Ay na lang kahibong bay Ramon. Nga kining inyong grupo, pulos gwapohon. Ha ha ha. Oras kula po si Iwan. Oh, Baylolong. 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 Ipangusta si Baylolong dere. Oh, Baylong, kumusta niya? Oh, nasa At salamat. kami dagat. Oh. Malingaw eh. Magtumar-tumar mi og. Ayaw lang sana. Tuba, bay. Ano may tumor ng naayat kong ihatag grasa sa gina. Okay. Ano, Dor? Di ka mo kuyog lang? Sila ko, sa pagkatulog. Sige lang. Sino'y duro, dili ka kuyog mga idol. Kay natunok man in taon. Unya, adto na may mga idol. Okay. Okay na ka di abay. Sige. Sana? Naiyo sa kamigo na mong niayaw mga idol. Aw, syempre, oy, amo sa ni pakuyogon. Dugay naman po ni siyang membro sa Tiki Tiki Boys. Dali na! Oh! Ay, kung lima na! Tuwa pa na yan, Bekles! Esberhel. Na ako'y nabantayan ni Esberhel mga idol. Medyo hapit-hapit na maupaw ang iyang hubon. Sihag na sa gamay mong ulo, Esberhel yo. Okay, sihan na rin. Sihag na gamay no. Mayang buntag. Bye, Mon. Di ta makating classes ron na. Eskwela tagtarong ba ya? Imong notebook na, notebook. Bye. Wala ko magkaabay. May listahan. O, may listahan. Imong assignment. Nara bay. Alaan ayaw. Bayabas imong dahabay pabayloan na to na. Naglalapis papel. Oh, kung biyabas ba? Tayo na biyabas ba? Ha? Sige na, dapat niya ka. Sige. Yung sinog dito. Nawa ko doon sa atlaw. Sa plastic bag. Asa mo napita na bay? Ito ba boss, mong payag? Ay ni dota. Asa mo to imong dragon fruit nimo? Oh, pistol ba yan ba? Nalimot ko pagdano na. Ako nung bilig lain na. Nakahalina ko. Pila? Mahal ba kina bay? Punta. Atak siya ba yung tira palit? Oy, mayong buntag ya. Ala, asakto ba no? Ah, laom na. Laom kayo.
Oscar. Okay, alright. Isberhel. Alright. Isberhel. Dol. Okay, Roldan. Baymon. Kadugo daw. Dili na mada boy oy. Di mada. Lawom kay mga idol. Standby sa boy oy. Lawom kayo, lawom. Nami sa Isla Matunog. Patakaw ang kagyawit man ni Chris TV. Oy, kanang dapitan, tawag niya San Juan, iniyaga naga. Joke naman po to ko aing kupisot. Ka Baymon. Okay na. Nami sa kuan sa kining unsa ni bay? Unsa ni dagata dire? Kuha ni kanyang kaung-kaung. Kaong-kaong. Oh. Oh, San Juan. Ay, San Juan. Asan kaong-kaong dito naan? Oh, mo ni siya sa San Juan. San Juan. Oh, Oscar. Oscar. Okay kayo. Atong mga amigo. Katong dirimin sumunod. Oh. Okay. Tagang kay kuha atong niagi mga idol. Si kuan ba mo? Tanaw ni mo to bay ikay buhay na sa to sa tanaw mo to. Murag ako'y buwinas. Kaya ako may nag-matchil sa pamataw niya. Ako'y tigdasun na yan. Still na no. Pirmira gid bida si Bay Ramon. Dili kini magpalupig ni Isberhil bisan pa ni og aktor. Kay lupigon ra man niya sa iyang orasyon. Ning tungura magkilaw na mi mga idol. Lapas kayo kay first pagdasi pa man in town. Mao gini akong paborito kilawon. Unya si Isberhil wala gi kumpiyansa. Ni tubel gyud siya kay madlok ma dehydrate ba. Ang lami ana. Kakilauna kay ko sa danggit mga idol. Maayo ni kay tamis-tamis imong tagamtamon. Kuhay ni, narasa na, dagdag ko na kinagpo. Ada. Ari, itong jugod. Ya. Ilang? Oh, jong lang, no? Oscar, siya to Oscar. Abtik mo kay ni kamot si Oscar mga idol. Manay Chris TV, mura sa Nigmagic Hero si Oscar. Ang kamot, abtik kaayo, pilit kay sa baso. Oy, Manay Chris TV ka na si Oscar, duda ko anal, suwito kay nas kalihukan. O may lain pa yung kupisot. Gipaabot din akong danggit mga idol. Amo mang gibunlis kay gahi man kay Nikilaon. Ang bukog, dili na madutlan kay musukol. Pwede ka mga apply sa danggitan. Ah! Ay, laban. Lamig kini ko lang, uy. Ulo. Ako nang kilawang ulo. Okay. Sorry lang mo, tanaw lang mo ha. Kanon, eh. Nga idol, dara. O na ni. Ito ning isaw-saw ang unod sa danggit. Kami akilawan na ni mga idol. Pauli itong nanagat ha? Oh, doon na. Lako na. Ramon, Oscar. Biantar mo sana, dugdong rin. Ha? Oscar, ay padung diri. Danggit dulu, puti kayo. Sige lang, muna. Danggit. Sip. Kanon eh. May bat ba? Sukulin danggit. Kasi nga na ni kanuna mo ba, binoyok? Tinurak. Tinurak mga idol. May tinura na. Okay naman. Danggit. Sibawi ba? Sukol man panit. Dahil gahi na ginigpanit ang danggit nga guwang mga idol. Murag nagkauntag guma sa tirador. Aw unsa pa may dugayan, anto ba ato na ning tagayon. Si Bay Ramon ang ganir na mo mga idol. Pino ko na ba atong tuwayan ba? Pinindot pa yan. Salig ko si Montiplada ba ha? Bago ganyan ito na. Ay, gamay lang. Tinuod ba yun? May pagka-mix ba yun? May manalihan ko ba na sa Rod? Pindot kay ba yun? Esberhel! Okay na. Masa man ni sukli? Ning tungura para sa pari na po ni mga idol. Dili man po ni bakansi si Bay Ramon. Automatic ang tagay amo gining iraon. Kay muhila ko niya ni sila dili kainom. Nga, oy.